Pastor, may hapon. May hapon usab. Kung pumuntaan na si Jesus Christ, siya mangyut ang Mesiyas, manluluwas. Yes. Kanya maluwas ta pinagi sa atong pagtuon niya. Okay. Base sa John 3:16. Okay. Pero naay mga taong dili mo tuo kan Jesus Christ nga Dios. Mm. Kung dili propeta susama sa Islam, sa mga Muslim. Mm. So naaba sila kaluwasan nga di man sila mo tuo kan Jesus Christ nga Dios kung dili propeta man. Actually, Igsoon, dili na ako na trabaho. Kay dili ko Dios kung mga luwas ba na silang dili. Okay? Ang Dios na nahibalo. Kay naay mga tao ang Dios nga wala ni anang torila. Sa Juan 10 nagingon, na ako'y mga karnero nga wala nining torila. Ako silang tawagon. So diha sa Islam, naay mo gawas o mag-Adventista. Dini usab sa pinadayag 18:4 nga 3 minutos na nabilin. Gumawas ka mo, mga katawhan ko. So, naay mga tao nga nas Babilonia magawas usab. So, dili nato siya mahukman. Ang ako lang ikarwindar mo ni, ang gitawag nato Buhat Kapitulo 4 sa versikulo 12, adunay gipahayag ang Biblia matud pa niya. Okay? Atong basahon 4:12. Muni nakasulat. Og walay kalwasan pinaagi kambisan kinsa pangalain ngalan. Walay lain kalwasan ha. Walay lain kambisan kinsa ngalan, okay? Kay walay bisan unsa panglain nga ngalan nga sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tao nga pinaagi niini maluwas kita. Ngalan lamang ni Jesus Christ. Okay? O kung imong tan-awon nga sa Juan 14:6, okay? Siya ang dalan, siya ang kamatuoran, siya ang kinabuhi. Way makasakas sa akong amahan kung dili pinaagi kang Jesus Christ. Okay? Pero mahitungod sa kaluwasan, kung kinsay mga luwas, wala nailabot si Pastor Bacalares niya na. Okay. Palapig son, kay gamay na lang panahon sa atong first portion. Okay na, Pastor. Salamat kayo. Daghang salamat sa imo usab nga pangutana Igsoon, no?